Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Ika-13 katuig sugad mihapak ang bagyong Sendong sa Cagayan de Oro City, gihinumdum sa mga Cagayanon. Ang bagyong Sendong ang usa sa pinakakusog nga bagyo nga adunay dalang taas nga bulog sa tubig nga mikalas og kapin libo ka kinabuhi og libuan sab ang missing atong 2011. Ani ang report ni James Paulo Yap. 13 katuig na ang milabay dihang mihapak sa syudad sa Cagayan de Oro City ug Iligan City sa Northern Mindanao ang usa ka pinakakusog nga bagyo sa kasaysayan sa nasod. Ang bagyong Sendong nagtala kini og kapin 1,200 ka mga tawo nga namatay, kapin usa ka libo ang na-missing ug 40,000 ka mga balay ang naguba. Gani sa City Memorial Park nakalubong ang ubay-ubay ka mga pateng lawas nga na-recover sa mga otoridad ug hantud karon wala pa gihapon na ila. Busa sa ika-13 katuig nga anibersaryo sa maong kalamidad, gihinumdum sa ilang mga kabanay ang mga namatay pinaagi sa usa ka santos nga misa sa mass grave sa City Memorial Park. Kung mahinaot ni nga ang inyong dugay na pag-ulat na unta ma-identify ni di sa timon niya ato na lang kalimutan kung dili mapahaliw na nato karong adlaw na mauna gyud ang ilang final resting place. Si Shirley Barsopia gihinumdum ang nahitabo sa ilang pamilya dang mihapak ang bagyo pasado alas 9 sa gabi. Sumala niya nga wala siya nagdahom nga lakip ang iyang igsuon sa naanod sa tubig baha. Hantod karon wala na kuno nakita ang pantay lawas sa iyang igsuon. Sakit gyud kay memory naman lang imong madumduman, di ba? Pero now and then i-pray gid ako siya nga unta makitaan. Pero murag dili na kay sige naman siya karon pa. Tugay na sige paramdam. Sa karon anaa pa sa kapin 500 ka mga pantay lawas ang nakalubong sa Sendong mass grave sa City Memorial Park. Ug silang tanan wala pa gihapon na ila sa mga otoridad. Panghinaot karon sa mga kabanay sa mga namatay sa bagyong Sendong nga unta nahiluna na ang ilang kalag sa ilang mga kabanay. Hinay-hinay na sabkuno nilang gidawat ang pagkawala sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Kauban si Roland Cañas. Ako si James Paulo Yap. 1 Mindanao.